karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Nawa, mansap. Ay, una-una rating halito na kung ako nabati ang bagting sa cellphone. Oh, hala, tuwa na sab. Oh, tuwa na sab, Ricky. Diligid mahitabong masayop ko. Cellphone yun ron, og tuwa ditong napitag ikan. Naagid gikan na nagkakahuyan sa unahan ng cellphone magtingog. Ako ni pagitaon, kinahanglang makontak na ko sa Ed. Doon na gid ay signal ining napita. Pero, naasab lagi ang kakahuyan. Unsa man kahinaan ang kakahuyan? Ay, bahala na. Ako yung pangitaon ng cellphone nga napagting. Nakipagting sa cellphone. Wagit ko maburyong lang laki. Oh. Hala. Miyunong ang bagting. Oh. Si Ian kang gitawagan adto? Oo. Niya, ma'am. Niya ako sa pikas. Oh. Tingong pa nun sa tao. Nagit sa luyo ni anang kakahuyan. Doon na kita ay laing tao ining dapita sa kakahuyan sa isla. Maghinay lang ko. Aron dili makapantay na ako ka ng tao nga may kasulti sa phone. Yes, sir. Oo, sir. Ay, kapala ka, sir. Ang hamtong lalaki ka na nga nanguhag alimango. Sir. Di ko ubiya, sir. Sige, bye. Wala. Kisa mo kayong kisang pitog, sir. Noy! Ma'am? Ops! Ayaw paglakaw. Ayaw kadlok na ko, Noy. Pero... Dili ko masulti niyan nga nakita ta karon. Tabangi lang ko, Noy. Sa usa? Gusto kong makontak ni Ed. Sa kumbana. Nabasa man ko ang akong cellphone sa dagat. Ako pang gihumol sa butanganan og bugas, Noy. Ayaw likahadlok na ako. Ayaw pagsaba nga ni ako inapita. Ha? Oh, hoy! Hoy! Noy! Kuya! Ay, sabot ka, kuya! Noy! Naunsam po ni kuya, uy. Mahadlok mong magkiksulti na ako. Misutoy man hinoon og lakaw. Kisam ganing tawhana. Nga daw ni ama siya din sa Isla Verde. Hoin man to siya masuot, uy. Uy, sa man nasa... buhaya! Buhaya! Anong misinggit ni Bayhana? Uy, si Liksam nang nagdagan gikat sa katakuyan. Hoy! Hoy! Naunsa ka, oy! Buhaya! Isa'y nagukod mo? Buhaya! Buhaya? Buhaya! Hay man! Hay na buhaya! Naday napita! Naday napita! Bangkong nini isla, ha? Kung di po yan, buhaya. Huwag mo po yun din, uy! Hay man ang buhaya ba? Nanana, oh! Asa? Hala? Abugan na sa layo ang buhaya! Abugan na! Abugan lagi ng buhaya ba? Oy! Ay, pagsige kiniktin niya. Oy, mami! Grabe kang bata nga. Napaso ang tayo. Abugan lagi ng buhaya. Pagdali ba? Di ba tao na buhaya? How, mana? Pero ayang na ang buhaya man lagi. Unya ang iyang gidakon, how man? Di ba ka mamatayan na, oy? Hiram diha. Unyag mapakaan ko, ana. Bawas lang kung mapaakan ka. Kana bitaw mag-kiss ang babae ug lalaki, magbinawsan na yung mga. Hiram diha, oy. Padong yun din na siya ng iyang utok, ana, oy. Pastos.
Mao na. Laagan man. Hapit na noon ka, mapaakighaw. Isog lang di ka na ko. Pastilan na. Makalagot to, Hana. Gikatawan lang ko. Saman-sam ning dapita, uy. Naman din mga exotic na mga mananap din, Kinahanglang maamigo ginako katong lalaki nga ako nakitaan sa kahuyan. Kinahanglang makapanawagit ko ni Ed. Dili may mong magdugay ko uban ining way buot nga iyan. Mamatay ko sa konsumisyon na ning tawhana. Hoy! Palayo una na ko iyan, ha? Gikapoy pa ko ni mo dong! Oh. Ha? Uy, sana imagibit-bit! Ang haw ngayon mo nakita. Ngayon mo man ang giswada ng net? Ako ning buhion. Oh, nahiyapag ka? Dili man na mahimong nga buhion. Dili na mahimong buhion ng klase sa mananap. Iuli na sa lugar. Iuli na. Di ko. May na lang ni akong ipahadlok ni mo. Aron tugkan kag hubag-hubag. Ikaw rin kag-hubag kon maigo kay ng puti nga bataran. Malas ka kung mo kong labayon na. Ay! Panuway! Aray. Ang sa mga malabay magagbato. Sakit sa kong uwi. Hala. Ano ka? Kasigam ng mata mo. Kapay nakabasagin na ko. Kapay iso kay diha. Iyan. Kung sabi may agas akong aping. Nagdugo ang imong o. Nagdugo ang imong o. Nasamat ko si mo paglabay na kong bato. Ay! Dali! Higda! Higda! Wala. Imo kong nasamdan sa kong Imo na isa, ha? Ikaw man, God. Yabagon kay kag utok, God. Higda ba? Higda na dayon. Kaya kung tambalan ng imong samad. Alaga. Imo na yung tingal kong mapatay ni. Dili, oy! Higda lagi. Kinahanglang maduot ng imong samad sa o. Bighanag dugo, uy. Uy! Nganong gisip na ni mong sid-sid ni mo sa imong sinina? Ako ning iba ko sa imong o. Ayaw paglihok. Wala. Mamatay na gito ini. Kinahanglang makatawag tatabang. Pero, yun na na sa dugo. Oo, sa mga yung kayo mo sa mong bag? Nara. Sanitary napkin? Oo, mani masawd ng imong dugo sa o. Di ko ano kaluon na. Sabi diha, wapan nina ako magamit no. Ayaw paglihok ba? Kay mahurot yun ng dugo ni mo ron ba? Matay ko. Aray! Inuot mo ko na di mong napkin sa kong utang. Kalaig kayo ng tanaw no eh. Ay nalang pagluod-luod diha, God. Kinanglang mapog na ng agas sa imong dugo. Wala. Makriminal lagi kayo ni Mami. Yabag, dili may mong mamatay ka, uy. Dili may mong makriminal ko. Uy, kadagan ko na ng napkin niya imong gitap-tap sa kunahong. Aron dili na magkaagas ang dugo sa imong o. Kinahanglang makapangayo kog tabang. Nana, dili na matantang ang napkin sa imong o. Diya ka una ha. Ayaw pagbarog. Aron dili ka mahot ng dugo. Diya una ka. Asa ka? Hoy, Alexa, asa ka, oy? Ay, kubiya eh. Ati man ako. Imo mining sa, ha? Ay, kaya agus maldita eh. Tabang! Tabang mo! Ang tigong lalaki nga naada sa pikas bahin sa isla. Kinahanglang madumduman ako siya. Tabang! Manoy! Emergency, Noy! Tabang! Hello. Kinahanglang tabangan ko nimo nga makaapas ko sa Isla Verde. Oh. Kinahanglang makaapas ko nila ni Alexa og Ian. Bisan nun siya kong sakyan. Basta moabot ko dito og mga adlaw. Sige.
Bye. Dili mahimo nga mag-uban kanunay sila si Alex ug Ian. Dili gid mahimo. Tabang! Tabang! Oh, narantiguang nasya siyang sakayan. Noy! Manoy! Ma'am, ayaw pa doon ako, ha? Noy, tabangi ko. Kuya ko nahutan sa dugo siyan. Dadon na to siya sa ospital. Siya, Nakay cellphone diha. Pahuma ko, Noy. Manawag ko siyang amahan, Noy. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!